Sabot ba mo anang word na duot? Nayuban mang duot aron makakuha og daghang isda makapabaligya. Napuyuban mang duot aron malipay, malamian, makaanak. Napuyuban mang duot aron mahisugamak, maguol, no? Napuyuban mang duot aron nagadyon nga malipay, maguol, madato. So kanang pagduot mo na pagtamak sa imong isig kataw, no? So dapat kanang mangduot huna-unaon nga dili maka tunob sa isig kataw. Huno nga kanang pagduot-duot kay kung gilamian mo ang uban wa in town lamii. Kung ang uban na dato, ang uban in town na pobre. Sumaong dili namang duot ha. Why duot-duot sa gabi, sa adlawan, sa buntag, sa hapon? Why mang duot? Bye.